Mo na nga, ang Romano Katoliko nga imahin, dili na siya Diyos. Kay tanang larawan sa simbahang Katoliko, doon ay tinuod nga nagrepresentar ni Ana. Busa, ang iyang akusasyon, nya kining tanan para ba jud? No? Unya, ang atong Ginoo nagpahimo rabag larawan sa anghel, nga doon na po'y mata, di kakita. Yang ano man, nga wa ni niya kutlua kaganina. Yan man, iyang gipadayag kaninyo ang tinuod pero putol. Unsa to? Tinuod pero putol. Half truth. Mo na Bisaya sa half truth. Tinuod nga putol. Mo na nga usaon man nato pagpadayon niini kung magtudlo lang tag putol. Kabantay mo inyong nadungog ang atong pinangga nga igsunan, puro lang gidili nga larawan ang iyang gikutlo. Nga sa Exodo 25, 17 nga 22, ang Diyos mismo nagpahimo o kinulit nga ribulto sa mga anghel. Nakadungog ba mo sa akong pinangga nga igsuon? Atong hinayon kay mo objection na po. Nakadungog ba mo? Ato lang yung hinayon, no? Kay mo objection, makabaos. Nakadungog ba mo pinangga nga igsuon? Yagikutlo ni Pastor Arce ang ribulto sa mga anghel? Nakadungog mo wala? Busa. Ang atong pinangga nga igsunan, atong kaluyan. Atong higugmaon. Nga naman, nabiktima siya sa iyang mga ministro ug pastor nga gisultian siya nga tinuod nga putol. O niya kabantay mo, allergy kay siyang mga larawan, pero wa niya kutlua ang Ezekiel 41:17 nga 22. Nga ang templos Ginoo, di kulitag mga larawan, gikan sa salog, ngadto sa tibok palibot sa templo sa Dios. So ang templo sa Dios, dunay kinulit nga mga larawan, pero siya, wa jud. Kay inigsuod nimo sa templos Ginoo, dili na maalaan og laing balay. Nya musud ka, templo ni namo. Nya why secret symbols? Maaan nagbudigag kupras. Unsa may kalainan sa inyong building sa Ginoo. Doon na joy mga secret images, mga kaigsunan. Og dasulat na sa balaang kasulatan. Pero natingalan ko sa kong pinangga nga igsunan, nganong wa jud na nekutloa. Nga naman, amigo ra siya sa iyang gusto. Kining ato makaigsunan, tinuod man nga dunay gidili nga larawan ng Ginoo. Mo nang Diyos. Unya nga atong mga larawan, di na makwalify nga Diyos. Kay doon na may tinuod nga nagrepresentar ni Ana. Muna ko gipangutana siya kaganina, doon na ba kay ingon man ka nga Diyos si San Vicente Ferrer? O yun ka ba? Nya doon na ba'y Katoliko nag-isip niya nga Diyos? Ni siya, doon na. Gitudlo ba na sibang Katoliko? Gitudlo! Asa man sa mga document sa siban, wako ka basa! Kining imahin ni Mama Mary, doon na may tinuod niya Maria. Eh, di siya Diyos. O na nga, ato siyang ipangutana, basi gayod sa Biblia. Pero niikya siya. Why San Vicente Ferrer? Nya kitang duha ni wa man ta sa Biblia. Nga ano kunong why San Vicente Ferrer? Kay wa kuno sa Biblia. Naunsa na ba ni ako pinangga? Natural Objection, gawa Mr. siya sa Biblia. Moderator. Misinggit, Mr. Moderator. Misinggit. Okay. The moderator is fair enough. Sa diha nga gitugutan ang atong affirmative side sa pagpadayag as a mode of expression, hataas nga pitch, no? Kinatumyan nga bungtod sa pagpadayag. Now, the moderator allows the negative side to deliver high pitch. Okay. Kining ako kay himug atra man ta. Pero iya singgit kanunay. Mabungog sa mataga ka to atuli. Libre ng pangutuli. Kumaminaw ta ni Pastor Archie. Muna magigsunan, balik ta. Gipangutanan ako siya. Nga, tinuod ba nga dunay San Vicente Ferrer siya? Wa sa Biblia, busa, di tinuod. Nya kitang duha pa surasi. Di sa ta tinuod, giwa ta sa Biblia. Parihatan duha di tinuod.
Paita ning kalakiha. Ayaw ta po ko i-apel. Kung di ka tinuod, Pastor Archie, tinuod in town me. Nga naman, unsa may meaning sa pagkaanaa o pagkatinuod, reality confirms to, ang kamatuuran confirms to reality. Yung kamatuuran man nga na aming duha. Nga naman, iya lang gidipinsaan ang iyang sayop nga baruganan, mga pinangga nga igsuon. Naabay tinuod nga Pastor Objection, Archie. Mr. Moderator. Personal in matter, Mr. Moderator. The constructive speech in the negative side, ang role sa negative side, mao ang pag-destroy sa speech of the affirmative side, and therefore the negative side has the basis. Proceed. Okay, kay imo man ang gisulti ka ganina, gisundan lang nato kay tingbungkag raman ko. Mo na nga unsaon pud pagbungkag nga wa poy napabarog. Mo na nga nagdaon ta ko diri aning kining maso o kadang pison ba kay akong bungkagon, wa mo koy bungkagon. Ngano man wa joy napabarog. Mo nang manilhig na lang ta diri. Nagsagbot-sagbot ra jud yung tawhanan eh. Mo na nga pinangga nga igsudan nga ni adin ni karon. Imagine ka wa na kuno pud siya diri. Di na pud siya tinuod. Tingano man wa pud siya sa Biblia. Unsaon naman eh katong 15 murag mabalik na siya tong hinahinay. No. Kaya gano man bisan siya, bisan ako, wa na. Nya kinsa man ni sigtabi dire. Kung nagawa na me. Mo na nga ngano man nawa na ang luhikas sa maayong pangatarungan sa to pinangga nga igsuon. Ngano man mailhan nimo ang katarungan kong ligon kay gipasukad kini sa kamatuuran. Pero gipasaylo na nato ato pinangga sa iyang pagbutang-butang kanato. Kay mahal na to atong igsuon, di na to siya pasakitan, bisan pag-iyatang gipasakitan karong gabi una. Kay matud pa sa tong Ginoo, pasaylua sila amahan, kay wa sila masayod sa ilang binuhatan. Mo nang Pastor Archie, wa pa ka mangayog pasaylo namo, gipasaylo ka na namo. Pinangga ka namo, Pastor Archie, dili ta mo singgit. No? Gimahal ka namo, puno sa kaluoy among kasing-kasing karon nga naghuna-huna kanimo nga numan na brainwash in town atong pinangga nga igsunan. Mo nang ayaw mo kasuko ni Pastor Archie, dubliha ang inyong kaluoy di ining tawhana. Dubliho na to ang pagpangga nining tawhana. Kaya nga numan, atong hinayon. Singgit pa ko gamay. Kay nagtuo man siya nga nakasupa kita sa kabubutos Ginoo. 3 minutes. 2 minutes left. Ang iyang gituhuan nga nakasupak sa kabubutos Ginoo mauman hinuon ang nakatuman. Sa Roma 1:22 ngadto 23 giilisan nila ang himaya sa Dios. Mao na nagsimba na sila sa larawan. Wa nato ilisi ang himaya sa Dios. Mukanta pa ganita kada Domingo, himaya sa Dios tidtos. Kiilasan ba na to? O ba tamingon? Nga ang himaya sa Ginoo na naslarawan. Di ba mingon ang mga pare, kung tigsimba po ning atong pinangga ng igsunan, murag delikado po ni sa Katoliko, musamot ta kaloy, kidi po siguro ni tigsimba. Mo na ato pinangga ng igsuon, ato juding kaluyan, no? Wa na to ilisi ang himaya sa Dios. Katong Roma 1:22 katos 23 nga ilang giilisan ang himaya sa Dios. Ato ba third person? Kay kung sa Church of Rome pa to, Church of Rome man to. Kung ang gigamit pa second person referado sa Church of Rome. Third person man, ilang giilisan ang himaya sa Dios. Dili di ay ang simbahan sa Roma ang nag-ilis sa himaya sa Dios. Sila nga mga pagano nga simbahan sa Roma. Dili ang simbahan nga naa sa Roma. Di ba? Ang iyang gibasa, second person. O third person, dili refer sa second person nga mao ang Church of Rome. Mao na nga wa jud kapuntos ato pinangga nga igsuon. Mao na nga niduble ang akong kaluoy sa atong pinangga nga igsuon kay wa jud ka score. Dahang salamat. Og dalaygon ang Ginoo. Okay. 3 seconds left and Father Darwin has finished presenting his
negative sa iyahang pagpadayag, pagpukan sa mga argumento Yes, Mike. ni Pastor Archie Anyudes.